Malimo ta guys. Ang gutom ko. Mo may pana mo dire pandesal. Ang gutom ako naglungag pa diudto. Sabi man inom bugnaw. Alas 11:30 naman di ay. Alas 11 mo alas 11 ko nagbungag, wala ko naghabog lanot kay. Ang habok ko lanot lang man inom og bugnaw. So nag-juice na lang ko. Busog mats, thank you Lord. Tiwas naglungag. Magprito akong isda ang sudan. Pagtuhon ra na. So may raman doon mama mga kay murag nagsisyon sila ni Junior mga konsehal sa barangay. So ano siya ni uli. So kamrang mga ni mama mga doon na guys, mag-ito na ta guys. Mura na among sudan. Isda nga penorito. Dahil na mo! Manito ta guys. Ano ba? Ano ba? Ikaw lang ba? Ay bukaan. Naalak katubangan mo kamera. Ikaw mga ganda. Manito na ta guys. Guys, uloy kasi mama pa ko ni uli sa zero sa magkaon. Ikaw na isa magkaon sa karon na sa ay mo kapil ko magkapira kang pinito may bahaw. so uy ano naman Yung lang may bahaw. Nya, hindi ka makaagkan May bahaw. Kape mo pares. Stilang dolor.
Ano, kape naman po yung may Paris ma. Kapuan mamutag. Mauron. Ano, yung kagabi, ikaw po isa. Dugay ko di mo kain sa'yo. Saman ko pala mo kung pwede sa'yo. Ito gawas. Sa gawas ka mo po, Jo. Hindi mo kain. Nga, inik pa yung hapon mo. Ikaw lagi po isa, magkape lagi hapon ka. Na isda, magluto ko isda. So, bago pa dari mapay klase, hari sa isda rin, hindi lang yun. Mag-night, lain tao diri, makakaon kag tarong. Ikaw ra isa, makape-kape ra jud ka. Ang isda rin. Mga ang kita rin. Unsa po kay oras mo suod ni kagabi ma? Saya, duit na hapit. Saya alas 9. Matog na ka anak. Ang mata na po kag maabot junior. Mag-abri. Nga, pagkaman di nakakatuog balik. Sa sahay. Sa sahay, nakatuog. Tuog pulahos na, nakakalaw na pwede na pagkatong. Murag tayo mo salada. Ano ka mga tuslo ng tuyo ma? Terus lah mo ko. Kalikat panan. Kung masang kalikat malam. Ano ka ma? Apa? Mag-bye ka ma. Na bye guys. Salamat Bye. sa pagtanaw. Ang pamhuman mo. Ay, oy. Oy. Tuto na ko. Oy, klaro mama eh. Malamig kaon guys. Thank you for watching guys. Bye.
Kay.